everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Hello, Miss Babes? Sorry, Chris. Pero si Andy, Asa man si Andy? nawa na sad. Unsa? Basin og dayon na ang paghiko, Chris. Unsa? No, dili. Dili ko gustong mahanaw si Andy. Mahal ko siya. Unsa pag-isulti nimo, Chris? Mahal nimo si Andy? Mao ba, Chris? Mahal nimo siya? Miss Babes, mahal ko si Andy. Mahal ko siya. Sultihan ako siya. Kung makita na mo pagbalik. Salamat. Unsyan tong nabati na ko, Chris? Mahal ni mo si Ande? Yes. Yes, nang inday. Paliho, Credo? Usbara? Mahal ko siya. Ano? Unsang klasihas pagmahal? Aywa ko ni mo to baga, Chris. Mahal ko siya. Isip. Isip higala. Mao ba? Pero ang imong tunada to, muramag. Hala, murag nagkamatcha. Yayon ako nang inday. Please. Oo, sige, okay na. Biyaan ta ka. Tinuod ka ni. Nganong, dili ko gustong mahanaw si Andy. Oh no. Oh yes. Lord, guide me. Please. Naghinuktok si Chris. Nagpangumot sa iyang buhok. Naglingo-lingo. Ado na gayoy bugat nga gihuna-huna. O maoy nakahasol ka niya. Guol manggod kay ni siyang Andy, oy. Kung asa nas Andy kay nawala na masab ko, no. Ngano man yun nis Andy, oy. Ngaya manggibiyaan si Chris. Nga siya manuntay nagahaton ni ini sa ospital. O karon nga naayo, nawa na siya. Ay ngano man. Talingsin lang. May hindi na kaya kusog ang gawan. Pero basa yun ko. Huwag yun ako ikita sa andira. Asan ako siya pangita, ah? Oh, uy. Kanang nalingkod sa ko pa to. Siya na. Si Andy. Pasagil ako, Franco. Biyain na lang ko ninyo. Pagita ko, Miss Babes. Tana ba? Ayaw na lang lagi. Balaka man minimo. Ayaw mo kabalaka. Di mo ta parinti sa Pero higala ta. higala. Higala, good. Pulos po traidor. Bakakon. Andy. Paingon-ingon ka pa. Mawa mo yung relasyon si Miss Babes. Pero karon mabdos na di ay. Bidang bakak na. Hindi na tinuod, eh. Buhian mo bakak. Uy, Lagi na tinuod. Dili na tinuod. lamian mo kulatahon eh. Sama ini ba? Oh! Ha? Di, bidang. Di pa ka mo angkon, ha? Dili pag yun. Ha? Sakit ka na, ha, Pati bidang. ti karon. Kahilas ti mo. Di ka mo angkon sa gisabak ni Miss Babes, ha? Hilas ako di mo. Kaswerte ni mo, ha? Nga ikaw mo na ka pamabdos ni Miss Babes. Mana tinuod, may tinuod. Pero lagsabak na siya. Di lagi! Pasigi pa naman ko siya sa lalang sa Espiritu Santo. Bukal-bukal ka pa! Ayun! Ha? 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 Sige, pati ako. Patihan na lang ko. Sige, pati ako. Pati ako, pero li ako yamahan na nag-isabak ni Miss Babes. Sa ato pa namakag si Miss Babes. Dili tinuod ang iyang gisulti, ha? Ang pagkang noy. Ambot lang, dili tao na ko yamahan tao na oy. Kung nagsabak man siya, o pa si JC ang amahan na ng iyang ipanamkon karon dili ako. Oh, unsa?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oh, honest, bitaw, what taon, uy? Kilabutan ng Miss Babes. Bantay ka ha? Isumbuti kang Miss Babes ha? May dahil na ng istoryaha, eh. Sa panay, ikaw may bida diya. Oo, sige. Angay ka mo pasalamat ay. Nga, may angkon si Miss Babes kaya ikaw may amahan sa iyang gisabak, parawa ka. Dito, uy, sortihan ka, kung tinuod ha. Usa ka buwan kung dagkot ni Senyor Santo Niño, pasalamat, way hunong. Bantay bitaw, isumbog tagi ka. Oh, sabi mo lakip ko ng libo ko. Anong mauto yung gisulti? Oh, Franco, Nganong naginuktok magkadiha? Sagdi ko. Si pasagdi. Nagunaw na ka nga dili ikaw ang amahan sa gisapak atong Miss Babes? Biyai ko, kasabot, biyai ko. Okay, biyaan ti ka. Pero ingnon ti ka, biyaan ka ni kunimo. Patsyon takit ka. Mau dyan na siya. Unik pat yun ta. Katog yung animal ng prangko. Siyang tag-iya sa kisabak. Ni Babes? Shit! Nagusbat ang lughan ko. Ang buang ay. I-loudspeaker na ko eh. Hello. Nganong si Franco pa ang amahan si Isabak? Magbuot ka. Ipunit ka ni Franco? Why magbuot na ko? Siya. Pabuta ko din ha. Din nila ka. Oh, may paglakaw ha. lagi dirira ko. Sige, diyan na ka. Ay, bawa na ko sa Miss Babes. Nga narasaan di. Kahilas gud taon nimo. Ayaw ko ginartista oy JC. Huh, artista ko taon. Wala diyo ka may baway. Gusto ba tinughan ko? Kahilas nimo oy. Guba ang tugan ko. Kay gitalikdan mo. Kalit na hanaw ang imong saan. Nganong pinangga ko. Ang imong panumpa. Di ka magpalayo. Karon ania nagmasulubon o nag-inom sara. Nagbangutan, intaon ako, sa luha nag-antos. Ingon day ni Ana, ang gugma mo, pagkamaluipon. Please release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. Release me and let me love again. One more chance. Mutumpak pa One more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Oh, shit! Da. Off ka lagi. When times Oh. get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you.
My love will see you through. Tinuod ka, Franco? Tinuod ka ba? Gihatagan mo bag kahulugan ang imong giawit, Franco? Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.